tumi karong komentaryo kay anniversary ni Papa. Hello, we are going to Magallanes Cemetery to visit our Papa in his resting place. See you there. Di kaanat. Na sila nag-una na. Si Manoy, si Mama. Wala pa. Kasulod na mi. Galisod. Pati nga ngarakan diha bikas. MG. Kalisod di ani dadaanin. Agihanan na to. Oo, si Mama ba? Oo na. Isa-isa mo. Lula ba? Amo ning hinayar nga kuan, malimpyo hydrocemetery. sa pagsugat sa Ginoo kita unya uban sa kanunay sa Ginoo sa pagdasig kamo kung diining paglaom tulong sa Ginoo kanimo Ginoo gipayaw ko ang kanimo inumdumi ang imong paluoy Ginoo sa imong kaluoy dumi ako tungod sa imong paayo
Lamida. Kaya maulan na. Mauna kay langayan mo. Punta na ta. Kaya ka na pa sa MJ. Takpang pinaana. Sige, MJ. Bilin. Bilin. Ako yung baktas kakaroon. Diba? Hindi gina, mauna gina ang vlogger. Basta, ako kapadugay-dugay ko. Pagpuyan ako. Huwag lami ang cellphone ako. Kanya, ako Iskalagot.